Mayong adlaw mga kabarok. Ako si Charlie Herasmio ug aniya na sab kita sa laing hugna ning atong online catechesis. Karong adlaw atong hisgutan, Hesukristo ang Dios na himong tawo. Sama sa nahisgutan sa miaging kapitulo, ang tawo gihimo sa Dios diha sa gugma aron mamahimong iyang mga anak. Apan tungod sa sala, kinahanglang buhaton kini sa Dios sa paagi nga kita maluwas gikan sa sala. Busa kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang pulong nahimong tawo. Ang pulong Dios sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Apan alang sa atong kaluwasan ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, ang pulong sa Dios nahimong tawo ug ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Siya mao si Hesukristo. Busa si Hesukristo tinuod nga Dios ug tinuod nga tawo. Mianhi siya sa kalibutan nahimong tawo aron maluwas kita sa atong mga sala, aron pagpakita sa gugma sa Dios alang kanato ug aron ato siyang mahimong modelo sa atong kinabuhi sa pagtuman gayod sa kabubuton sa Amahan. Sa pagpakatawo ni Jesus, ato nakita ang digdidad sa tawhanong kinabuhi. Siya gipanganak adunay pamilya, midako nga matinumanon sa mga ginikanan. Kini mga ehemplo alang usab kanato. Ang pagtulunan ni Hesukristo. Pag-abot na sa hustong panahon, misugod si Jesus pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Mipili siya og mga tinun-an ug nagtudlo siya sa kamatuoran sa Dios. Ug aron makita nga tinuod ang iyang gipangtudlo, naghimo siyag mga milagro aron mapamatud-an ang iyang mga pulong. Ang kaluwasan, kamatinumanon hangtod sa kamatayon. Kay ang sala miabot man tungod sa tawo, nan gibuot sa Dios nga ang kaluwasan moabot pinaagi sa tawo, ang bag-ong tawo nga mao si Hesukristo. Kung ang unang sala mao ang pagsupak sa Dios, ang kaluwasan miabot tungod sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Pagtuman bisan hangtod sa kamatayon. Kini gibuhat ni Kristo diha sa misteryo Pascual, sa iyang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 5 ngadto sa 11, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa kamatayon sa krus.
Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kidatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Ang himaya sa pagkabanhaw. Apan ang kamatayon walay gahom kang Hesukristo. Gani ang iyang kamatayon mo'y nagbuntog sa kamatayon. Si Jesus mipildi sa kamatayon pinaagi sa iyang pagkabanhaw. O pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, kita usab makabaton sa kabanhawan. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Sa laing bahin, kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Hesukristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab ug ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Misaka siya sa langit sa nahumana ang iyang misyon dinhi sa yuta. Si Hesukristo misaka sa langit. Ug didto hangtod karon nagalingkod siya sa mahimayaon sa tuo sa Dios Amahan. Gikan usab sa langit iyang gipadala ang Espiritu Santo aron pagbalaan ug paggiya kanato nga mga sumusunod niya. Si Jesus nagtawag kanato sa kaluwasan pinaagi sa pag-ambit sa misteryong Pascual. Kini atong mahimo diha sa mga sakramento. Sa bunyag panalitan, namatay kita diha kang Kristo ug nakabaton og bag-ong kinabuhi. Diha kang Kristo usab nahimong mga anak sa Amahan. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Makighiusa ang maong Espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. O kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios o madawat nato kini uban kang Kristo. Kini mao si Brother Charlie Herasmio hangtod sa sunod nga bahin ning atong online catechesis. Daghang salamat.